Mga kapuso, makauban nato sa spotlight sa Department of Education Region 11 spokesperson, Sir Dodong Atillo. Sir Dodong, good morning! May buntag, Argel. May buntag sa itong mga viewers. Right, sir. Sir, kumusta karon ang preparation sa Department of Education, labi na sa mga teacher, na dunay bagong sistema nga ipatuman sa pagbukas sa klase pohon? Well, bago na gyud ni karon because we are having the first 2 weeks of the enrollment process in a remote manner. Ang buto sa butani, ang enrollment pagahimuon pinaagi sa nagkadaiyang matang sa method nga dili nga magsiguro nga malikaya nato tong gitawag nga kini pagpunsisok sa katawhan diha sa mga tulunghaan nato. Sir Dodong, gipasadahan na nimo kaganina no, kini nga tawag nato nga blended learning mechanism. Unsay pasabot ani sir? Unsay mga naaani nga mga activities o pamaagi sa pagatudlo ngadto sa tuang mga estudyante sa nasod? Well, literally a blended learning mechanism sa teaching learning process. It is composed of the online scheme and then modules. Pero gitanggal na to din hatong face-to-face. Kinahanglan ko na siya face-to-face, no? Pusabot ani in one setting, pwede na itong ihatag kini nga to sa tuwang mga kabataan. So kining blended is just one of the modalities nga atong hatagan o kinabuhi sa pagkakaron na apatay gitawag nga distance learning, no? Sa distance learning, naputay online din ha, ug naputay paggamit sa mga facilities sa kagamhanan, pinaagi aning TV o radio, o we will be providing our children with modules. So, ingana ang pamaagi, sir, ginaunsa or unsaon pag-manage sa mga teacher, pag-monitor sa ilahang mga estudyante sulod sa mga panimalay? Doon na tay evaluation process gihapon, no? Kadang ginapadangat nato nga mga modules or kinibisan sa online setting lamang natay mga ipanghatag din nga mga quizzes, mga assignments, mga pamaagi para matestong kahibaw sa tuang mga kabataan while they are studying at home. Yes sir, sama sa sitwasyon sa daghang mga Dabawenyo ug mga Mindanawon. For example, wala gay kapasidad ang usa ka estudyante sa online learning. Unsa ang matabang sa DEPED kanila? Diha mo pasok katong gitawag nato nga modular scheme, no? And then katong mga ipang-distribute niya nga mga learning packets. Paunsa na to masiguro nga 100% gayud nga ma-assess ang learning level sa mga estudyante pinaagi sa online platform? Ang gina-employ nato sa pagkakaroon really is that gi-simplify nato ang curriculum sa atong education system. Ang curriculum agod nato is made up of so many competencies, no? Kining competencies mao ni katong magtulay unya sa mga kabataan para makatpon sila. And this is composed of mga ang gidaghanon ay libuan, no? Thousands of competencies para sa kada subject nato. Atong giasasa na ang atong Department of Education in response to this pandemic, gikunhuran nato kana og pipila ka porsyento. Ang nahibili na lang gyud honestly is 40% sa mga learning competencies nato. Wala ni magbuto sa bot nga dili importante itong atong gipadapli, no? Natay gitawag nga most essential learning competencies nga maoy atong pagagamito na lang. Wala to magbuto sa bot nga atong mga gipadapli nato are not essential, are not important. They are important too. Alright sir, dili ba ma-compromise ang kalidad sa edukasyon sa maong mga pamaagi, sir? That is one thing gipaniguro gayud, no, sa Department of Education nga dili mas short-change sa katuang mga kabataan. Of course, kung nang gikaingon, this is just the very first time that we will be doing this in a massive scale. There will be concerns, there will be problems nga atong atubangon. And then ginapaniguro lang yun pod nato nga dili makulangan ang pagtudlo nato sa tuwang mga kabataan. Along the way, we will be learning. Along the way, we will be encountering concerns. But along the way, we will also try to respond to all of these concerns. Alright, Sir Dodong, before tikabuhian o matapos sa niining ato ang spotlight, kanimo doon na tayo sort of game. Pili lang, sir. Fast talk ni siya. Pili lang sa akong ipang mention og isa. Ready na, sir? Go ahead. Lapis o ballpen? Ballpen.
Elementary life o high school life? Syempre, high school life. Morning o afternoon shift? Afternoon shift, Nga sir? doon na sa panihapon. Daghang kay salamat, DEPED 11 spokesperson, Sir Dodong Atillo, sa imong oras o higayon ni gihatag ka namo dinhi sa At Home with GMA Regional TV. And congratulations sa inyo in this wonderful program. Daghang salamat og maayong adlaw. Good morning kaninyong tanan.